O karon mga higala niya ang sumpay ni naginapustang sugilanon. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Bugnaw kang hangin karon din sa tinda. Tinay? Mahimong magsulti ta? Unsa man na sultihan ta? Nagdamgo ba ko na itong duha gabi eh. Unsa imo damgo? Gigukudag mga tao nga nagdag mga bangkaw. Ha? Kage, gibangkaw ko nila. Pero, ikaw ang naigo. May alima ko nimo aron ako ang maigo. Oh. La. Ano iba mo ka? Anong mihila ka man? Ano nagdamgo man kayo ni? Ambot lang. Huwag ko kayo ba? May sige pagkadamgubahin ini. Huwag man. Kanugod ko magdamgubahin ini. Ay, magkaguo lang damgo ha. Laliman ka nga namatay ka sa akong mga bukton. Sakita sa kong gibati. Ma'am. Ayaw lang paghilak, ma'am. Basin ka sa baal nila. Abi pa lagi, paghilak ta ka. Nganong nagdamgo man ka sa maong damgo? Sa magkay buti ba sa buti ni? Damgo ram sa ito, ma'am. Ay lang ito guna-una, mamoy. Mahadlok di kang mamatay, ma'am. Huwag ko mahadlok na mamatay. Pero, abi din mo, ma'am. Nalipay maghihapo ko sa maong damgo. Bisan kon drama kay ni. Kay, misinggit ko sa kagool nga nakakita ni mo nga namatay sa umbok. Ma'am, tinay, ma'am. Nihilak na magutawang kag maayo na, ma'am. Puno mo yung anak, ma'am. Doon na yun ibuti pa sabot. Doon na yun. Ha? Pero, ma'am, tinay, nganong nagbaw mo ka sa akong damgo, ma'am? Nga, muali ka na ako. Maong ikaw ang naigo sa bangko. Wala pa makusulti ni mo nga gibangkaw ko, ma'am. Nganong nibaw mo ka nga mo na eksena sa damgo? Uy, ala. Anong santos, ma'am, tinay? Mihilak pang hinog maayos akong damgo. La? La? Nausan naman sa katina. Ano naghilak naman sad ka? Ay, nausan naman taon ka. La, si Noel. Si Noel na. Oo, nga naman si Noel. Ano man gibugal-bugalan na sad ka? Uwa man la, pero ang iyang damgo. Ang iyang damgo la. Oo, kay nga naman day ang iyang damgo. Sa pamahon ni imong gilakan, ang iyang damgo. Ola. Nayabag ka naman, tinay. Matingali nung magpaduktor na ka. Ay, kadili na ka masabot. Lalimang ka mo hilakas damgos lang tao. Ala, parehas mig damgo si Noel. O siya? Ngano nahitabo Manila? Ngano parehas mig damgo si Noel? Kaya nga no. Huwag ka rin damgo ni Noel. Kawalo, nagdamgo siya nga. Nga siya si Luis, kauban na akong higukod sa mga tao sa luyo sa bahay nga tisa. O gagibangkaw siya. Ako ang miali. O ako ang naigo. Ako ang namatay. Ngano parehas mamigdamgo? Ano man? Daghang mga pahitabo ng kalibutan nga diling mahulang kway tinay. O dili usab batok ka. Lo? Pero dili siya si Luis, Lo. Basta dili siya ngayon magdamgo nga siya si Luis. Ang iyang panagway, sama ka, Luis. Tina, sulagma lang ng iyang damgo. O lagma lang. Dili, Lola. Doon na ginibuti pasabot. Doon na yun. O kung saman, sa una-una ni mo ang buti pasabot, ha?
Tinay gusto niya. Ano lagi paguna-huna ni Atong Luis? Daw siya. Pero naa si Noel. Oh, Siya mo pa hinumdum na kanunay na ako bahay ni Luis. Apa dili siya si Luis. Oh, dili yun sa si Luis. Kahit tinoon siyang tao, sama na to tinay. Dili siya sama kang Luis. Pero kaliwat siya ni Luis, Lo. o siya. Kaliwat ni Luis si Noel. Gano'n nakasulti mga kaanahatan ay? Tungod kay misulti ang apuhan. Nagidungog nga ungo ang ilang kaliwat sa unang panahon. O siya? Dako ka ng posibilidad. Lo, Ang iyang pagkaparehas og naong ni Agaong Luis, higo ng kamaturan. Nga nunay dugo ang akong agaon nga anak kang Noel. Oding. Awan, limot na kang Luis. Kaya na namas mo, Will. Siya ang mapahinumdum na ako ni Luis Nanding. Apan dili siya si Luis. Saan mo gusto? Nga siya gyud si Luis nga vampira? Ay, doon na nas bay Luis. Bay tinayoy. Atong nakalimtan ng vampira nga nagdagkagubot sa tong dapit. Nay, maayo ay. Norita na. Tara, dali. Wa ko'y gana mo, sorry, Ding. Sige, ikaw good. Pero, mapo naman. Nilang kumatog, ha? Nilang kumatog. Oh, good. Thank you, bay. Pero, bay, tambali na una niya akong samad, bay, kay haguno rin akong gibutang ini. Ngano na sa amad man na? Kisugo ko magpagpaguna sa mong daruhan, ay. Unsa nga, natigbasan man noon akong kamot. Samad gyud ko, awa. Oh, nagdanghag da ka. Pati, pag-istorya na, bay. Pero, mayroon siyang samad ko, eh. Ha? Ngano ko tao na pasalamat man ka? Kay kung wa pa ko mangita gagunoy, bay. Ngay tambal ko ni sa akong kamot. Adi ko magitag sing-sing nga bulawan. May bato bagin nga itong. Hala? Sigaw mo ng mata mo. Murag nakakita na mong ko na sing-singa. Agoy, tik-atik. Imo ka no. Sorry ka na lang. Kaya ako'y nakikita ini, ha? Ako'y nakikita ni sa kasagbutan. Bahala na yun nga. Nagtutuog ni akong dugos yota. Ako gigyo nagpunit ng sing-sing. Ha? Unya, may nangita na dito. Tik-atik, Zoya. Matanda ko, ngano, wabay nangita na dito. Wala, Jay. Kakawatan na nagdinan mo iuli. Wa gani. Siyempre, ako na ni. Ngano dili man mawa sa kunahunang gisulti ni Noel. Bahin sa parehas na mong damgo. O ganong parehas mong yun sila og naungog si Luis. Luis, madamgo ako. Sige na, Luis. Sa manon, may iro nga may uwang sa layo. Mura naman og nanindog na sa bakong balipo. Yabag ng iruay. Uwang-uwang na ba? Noel, isisa ka ng bintana do. Ayaw pagsigig hangas na kong bahay ibabaw. Saba kayo ang iro. Nagbinag-us ng iruay, lada? Hilom! Hilom, Iro. Hilom ko na, Iro. Labayon, be. May bato, eh. Pabato mo, ha? Daga lagi mo. Nagbinag-uning mga iruay. Lula, nanindog mo na akong balhibo sa uwang sa Iro, eh. Sunod na sa bahay, uy. Dali na. Musunod ako ni mo, Lula. Niyabag ni mga Iro, ah. Mura nakakitag abat.
Unsa man ang nagbarog sa may koral? Mura man nagbayhon sa tao. Tawag na. Hoy! Kinsa mo ka? Nganong nabarog mga des among koral? Oh, milako siya. Hoy! Kinsa ka, hoy! Hoy! Oh, na, mitungan siya paingon sa ibabaw. Sa dakong bahay nila ni Ma'am Tinay. Saan ka ni mga hirupa, eh? Sige pa inumduman ko sa kagubo sa mong dapit sa una. Kurabang usa di sala na.